Ito dlo si mga unsaon pag pag tao sa RG45 sa UTP cable. Kani siya nga short tutorial para ni sa to ang mga future nga musulod sa specifics para na sila references para dito si balik og tudlo. Okay? Para po sa mga viewers karon nga gusto makabalo. Kay buriton bita. So kani otro ha, kaya kani siya nakuha. Kani siya ang tusod ganito na gitawag na to crimping tool. Okay. Kani pod UTP cable kini ang gitawag na to RJ45. So, ako ni putlon. Okay. So, magputlon kanina yang panit, ako ni siyang kana ang tabasan gamit ang crimping tool. Napoy na ilang nga klase ng porma sa crimping tool. Kani siya bago ko nakitaan sa Shopee. So, ako siyang sulod dira. Paaka tuyo ko na to para mapanit to yang panit. Pagpuyo na, ako birahon gamay, so nagisi na siya gamay. Okay? Kita na? Pagkagising niya gamay, pagkasama niya gamay, imo siyang bukikion. Dayon imong muli katon. Tang-tang ang iyang kagmaon. Okay na, plaster na. Kini. Dayon na si mga buhok-buhok. Og bukog. Sayang kinabuhi. Siya yung mga upat ka color. Okay. Green, orange, green, blue o kaning brown. Hina siya buhok o iyang kuan. Bukog. Kana siya guys. Muna siya isda ba? Ang bukog atong baon. Pwede ko na siya makaon. Ito siya putlon. Pwede gunting yung mga iputol. Pwede pag sa ngipon mo kung gusto ka. Putol na. Okay guys. Natay rules kung magtaod-taog UTP mag-install ta sa RG45 sa atong UTP cable. Una nga rule, dapat walay solid colors nga magtapad. Dayon, ikaduha nga rule, dapat walay stripe nga color nga magtapad. Okay? So, example sa solid color. Kini solid color. Pure nga orange. Puros orange. Kining isa stripe nga color, orange o puti. Okay. Ang rule number 1, walay magtapad nga solid ang colors o walay magtapad nga stripe ang color. Okay? Gets? Okay. Para di mo malimtan ang pagkasunod-sunod sa sequence sa UTP cable pag ito sa UTP. Kani siya gitawag natin ng straight through. B or iba ni sa something like that. Sa una, sa ako ang wala nga side, sa ako ang dapat ang orange na diri napita. Nasa kung wala. Ang brown nasa ko ang tuo. Kini niya blue nasa nakatindog na siya. Then kini ang green nasa tubangan either o nasa sa akong luyo. Depende sa sitwasyon sa asa napita position ng green. Basta na plaster siya sa ubos nga di siya maglukot-lukot inigsaksak ni. Okay? Ang una tong bungkagon guys, ang unang kaugmaon nga tong bungkagon kining green. Kago na ko kugmaon sa green. Sa wala na ko nga side, ang stripe nga green o puti. Sa wala na ko side. Ipatunga na ko ang blue. O kini guys, naapo sa tuon nako ang kining green nga solid, the color green. Okay? Sunod guys, usa rule. Pag magbuhat na nimo ni guys, kada tanan imo na pwede na na mabungkag. Ang rule dapat walay color nga walay solid colors nga magtapat. Kung kuning bungkagon kini kay kani may sundan dapat ay sundan dili ning kani ang suli akali ang stripe. Kay sukway man siya sa balaod. Makasala na siya kay sukway sa balaod nakalapas. So mahimo siya kini. Ay kay ang rule dapat walay solid ug stripe colors nga magtapat. Sunod is kini. Kani. Wala siya stripe solid stripe. Pagkaman, dito spikas. Dito sa brown. Ang rule, same gyapon. Dapat walay solid color o stripe nga magtapat. Kining green is solid color. So akong tapat na niya, dili na ko solid na tapat. Kay mahimo man siyang sukway sa balaod sa rule. So ang nakitapat niya sa green is kini ang
white o stripe nga brown. Okay. Bukag nang kanino ba ang tulo ka parisan. Ang next atong bukagon nga pagmahon kanino pong blue. So ang rule dili magtapad ang stripe ug ang solid. So kung anaa mo siya, di siya pwede. So dapat diri kas-bikas. Okay. Kaya kung walay balaod, di ka mabuhat ang katuntuang suston mong buhaton. Murag ingredients ba? Okay? Di ka luto bumba kung apila ni mo laing ingredients. So, no? Okay, itapat din matanan. Sa pagtapad guys, para dili nimo siya ano tang magpamuglis na kulot ba. So para makontrol nimo imong buhaton is magana imo na siya ana. Imo siyang hinayan og hiyod pagawas pero imo siyang ibalik ko. Okay. Until nga magtapad na silang tanang mga colors. Double check nimo kung kuan kini ang may sakto ba ya pagkasunod-sunod niya. Wala nagtapad nga stripe, wala pa nagtapad nga solid. Okay? Pagkauman atong tukngon gamit ang ato ang crimping tool. Pakot ko diri. Tupong. Okay? Sunod na po nito yung RG45. Ang pagpunta sa RG45 guys, ala siya porma. Dayon isuksok naman ini ang UTP cable sa RG45. Ang kanindot nga sa itong RG45 guys, kay pastro siya, meaning mula pa siya diri. Namo kay RG45 nga di siya mulapas diri. Muso medyo lisod-lisod to siya isalpat kay na tendency nga inigsulod nimo dili baka maayo pagkasunod-sunod niya. Imong gamiton pud nga kini crimping tool pastro pud. Kay na may crimping tool nga dili pastro gud. Wala siya cutter sa uyang ulo. So imong i-review dapat walay stripe ug solid colors nga nagtapad. Sa akong pananaw wala gyud. So ako na siya i-crimp. Sa putlan gamay kay para dito maglisod og crimp. Isulod na ko siya diri sa ito ang crimping tool. Dayon dali. Pastro nga crimping tool, naman siya cutter sa iyang ulo. Sure ball. So na siya. Kailan na siyang tangtang. Okay. So ano ro guys? Mo to straight through nga kwan. Same ang both ends nga og sequence sa color. Basta same ang both ends sa sequence sa color, tawag na straight through. Okay? Bye-bye.